Gipailawom na sa state of calamity ang mga rehiyon nga naigo sa bagyong Odette. Lakip na ang Northern Mindanao ug Caraga Region. Samtang kapin 170 na ang namatay tungod sa bagyo. Ani report. Gipaubos na sa state of calamity ang unom ka rehiyon sa nasod nga ilabihang naigo sa bagyong Odette. Kini mao ang regions 4B, 6, 7, 8, 10 ug 13. The declaration of the state of calamity will hasten the rescue and relief and rehabilitation efforts of the government and the private sector. But this will also be an effective mechanism to control the prices of goods and commodities in the areas. Sa ulahing tala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ana sa 177 ang namatay, kung asa unom niini sa Northern Mindanao ug 26 sa Caraga Region tungod sa paghapak sa bagyong Odette. Samtang 38 ang nagpabiling missing kung asa usa niini sa Northern Mindanao ug 7 sa Caraga Region. Kapin 368,000 ka mga banay o sobra 1.3 milyon ka tawo ang apektado sa bagyo, samtang halos 400,000 ka tawo ang gipangbakwit. Gibutyag sab sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP nga dunay kuryente sa pipila ka lugar sa Surigao del Norte ug Surigao del Sur ug gipaabot nga mabalik na kini atol sa Pasko. Nabalik na sab ang linya sa kuryente sa mga lugar sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental ug Lanao del Norte. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.